Diskontento. Mao kini ang pahayag sa ubang mga mambabalaod sa public apology nga gibuhat sa Cebu Pacific Air kalabot sa mga delayed ug canceled flights atol sa holidays sa miaging tuig. Usa sa nipadayag mao si House Speaker Feliciano Belmonte Jr. Kinsa miingon nga dili igo ug dili kabayran ang kahasol nga nahiaguman sa mga pasahero tungod sa pagkanselar sa airline og 20 ka mga flights. Duna say 288 ka mga delayed flights ug matud niya ang problema dili mahimong mahunong tungod lang sa usa ka simpleng pagpangayo ug pasaylo. Si Cavite Representative Elpidio Barzaga Jr. niingon sab nga gawas sa pag-reimburse sa 10,400 ka mga pasahero ang Cebu Pacific kinahanglang muhatag ug mas labaw pa nga bayad sama sa additional free airfare. Niadtong Miyerkules si Cebu Pacific CEO Lance Gokongwei nitugan nga ang hinungdan sa delayed ug canceled flights niadtong Disyembre mao ang kakuwang sa ilang mga tawo nga mauuntay mag-atiman sa ilang check-in counters sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Ang Cebu Pacific gipamulta na sa Civil Aeronautics Board og 52 million pesos ug gi-require na sabang airlines nga magmugna ug mag-maintain og service standards sa tanan niining mga trabahante.